Mga kapuso, magdala gihapon og payong panagang sa ulan. Tungod ulanon gihapon ang halos tibok Mindanao karong adlaw. Sumala sa pag-asa lauman ang pag-ulan sa pipila ka lugar sa Caraga Region, Davao Region ug Northern Mindanao nga epekto sa shear line kun ang pagsugat sa bugnaw nga hangin sa amihan ug init nga hangin sa easterlies. Karong buntag, ulanon na ang Caraga, Davao Region ug Northern Mindanao sumala sa Metro Weather. Magpadayon kini og mas lapad na ang apektado pag-abot sa hapon. Posible ang heavy to intense rain sa pipila ka lugar mao nga mag-igbat sa baha ug landslide. Tungod sa amihan, dagko ang balod ug delikado karon ang maglayag sa mga gagmay nga sakyanang pandagat sa kabaybayunan sa Dinagat, Surigao Provinces, Siargao ug Bukas Grande Islands ug Davao Oriental.